So mga katropa, itong may nabi karon si Lieutenant Colonel Arnold Bautista, ang batalyon commander sa 88 IB. Mga katropa, di pala nga dugay na human ang gihimo ta diri sa may sitio Mahayag, Barangay St. Peter nga panlitob tampuda mga katropa. Kini pagputol sa kasakit mga katropa sa nakalabay nga Hunyo 15 dinhi sa may sitio Bukirong bahin sa sitio Mahayag. Sir, maayong adlaw. Maayong adlaw sa atong tanan. Sa mga katropa na to, maayong adlaw. Sir, kumusta? Almost 1 month no nga gikan nahitabo ang maong diri sa may sitio Mahayag, sir. Daghan mo gisaguba nga problema. So karon nahimong natapos, sir. Pinaagis ng mga tribal leaders diri sa tuag probinsya sa Bukidnon, sir, nga putlon o hinahinay nga mawa na gyud ang kasakit sa pamilya, sir, nga nagbangutan po ng kalabay nga buwan, sir. Una no, pasalamat mi sa mga dato sa diri sa Bukidnon o sa Malaybalay City sa pagtabang sa tuwa para ma-resolve ang atong problema sa pamilya Buscada o atong makasundaluhan. Ang atong 88 IB diretso gihapon pag-operate no. O sa settlement karon naman nay mga initial na mga naihatag no sa napag-settle karon ang naapay uban nga wala pa na kailangan ipadayon no. Una diha ang 40 days ug ang pagsuporta sa pag-eskwela sa mga bata. Sir, saba sa mong ingon suporta sa mga bata, so dunay tulo ka KAFGO ang ato ang si Ma'am Ninita nga anak, I think nasa inyuhan ni og ano na pa yung eskwela ng mga bataan, sir. Gusto nga mahimong sundalo ni puhon ang ato ang KAFGO karon sa pamaagi ana, sir. Una no, ang iyang anak nga tulod tinuod no na nasa KAFGO nato no sa 8 IB no. So ang process ani kung gusto sila mahimong sundalo, moagi sila proseso pod no. Kay naapod tay mga requirements sa pagsundalo o requirements pod na healthy sila o naay mga test nga physical o medical nga requirements para makasulod sila sa pagsundalo. Sir, kumusta ang atong gibati karon nga nahuman naman gid ni? Dili man nato masabi nga malipay ta no, kay sakit man bisan mi masakitan mi nga nawala nga kinabuhi o ang nawala pa kay tabang nato sa paglimpyo diri sa ato ang sitio ug sa barangay St. Peter no. Sa karon gitabangan gihapon nato ang pamilya nga mawala ang gasakit ug ang tropa nato continuous gihapon ang atong investigation no para balaan nato ang lapses nato ug dili na mautro ang aning sitwasyon. So possible ba, sir, ang usa ka company nga involved ani nga mao nga panghitabo? Bali isa ka lang sila squad no, 8 personnel no, dili sa isa ka kumpanya no. 8 lang sila ka buok nga tropa nato ug ang kasundaluhan naman nato kung asa ang required sa mission or asa required sila nga ibutang gibutang sila no. We are moved by orders no. So pwede diri po sila, pwede po sila ibalhin sa ibang lugar. Sir, ano na kay paabot sa pamilya Buscada, sir? Una-una no, ang among pasalamat sa pamilya Buscada sa pagdawat sa pagpapasaylo sa tropa nato og ang 88 IB no, og pasalamat pud mi sa nag-facilitate aning pag-resolve sa atong problema no, sa tribal leaders sa Malaybalay City, Kabanglasan ug sa St. Peter ug ubang mga tribal chieftain na adto kining activity nato. Okay, thank you, sir. Thank you kaayo.